possibly bukas ng gabi dito sa southern part ng Hala. Ano po'y bagyong may abot? Bagyong Wilma ko, no? Nga maabot ko no siya karong Sabado o Domingo. Nga maigo ra bang buhol ba? Haon man ako niya. Basig di ko kasimba rong Sunday. Wait, what? So bagi ko nga mo ba dong simbahan? Makasarabot ra ko si Lord, no? Basa ko ko Bible ba niya. Ampor ko niya yun. Kuminor ko galing pastor pag post ko na siya galing man. Wait, No, what? abot ra ko si Lord. Okay, mayong buntag sa mga kausa. Ikang salamat sa kadaugan sa Ginoo nga ihatag sa atong panimbahon karon. So sa atong announcement na ditay fellowship next Sunday. Natabo na human sa atong simba anang adlaw ato tas panglaw mga igsoon. Okay, chat lang mo sa mga uban nga magdala na itag mga pagkaon adto. God bless tatong tanan. Uy, itong hapon do, basta ka. Wala lagi ka tong Sunday lagi, wa kay simba tong Sunday. Uy, butag bro. Mawala lagi ko kasimba ba kay kanang suki uwan mungod pagkuan bagyo di ba to? Nya, lisod biya kayo iagi sa mua pa dong simbahan. Kung nagkampo lang ko, nag-Bible reading ra pud ko, minaw ra pud galing pastor pagkahuman. Namo ba? Pero may announce ba si pastor ba nga? Bro nga, ako te fellowship sa Panglaw karong next Sunday sa hapon. Si makauban ka na ba? Amo ba? Oh, nindot ka yun asiya kay fellowship be po na nato di ba mga igsuo mo be pinagisugo pulong si Ginoo nga fellowship sa kalusa. So okay ko na makauban ko na. Wait, what?